mura bitaw siya og kanang Sa ato pa, ambot pasabot mo ang 9 og 10 parihura. Parihura. Oh, usara to. Ang number 2. Ako ko na-meet gahapon gid nga. Oh, di ay? Pod Stones Catholic lingko ngano man. Nga mura man ta og gihimo man ta og kuan. Gabasa ba tag Bible. Kay man ta og wala ta kuani nga gikuan ng Bible. Nganong ingon ana man nga na may iumit. It's a way of deception man na sa ato nga mga Katoliko. Sa by purpose kinsa may naghimo ana. Asa repeat na tuod giplastar? Naatubangan sa simbahan. Gaatubang gid sa simbahan. Ang kuan wala siya gapay sa karsada kundi gaatubang gid siya sa simbahan. Dapit na diri sa Vincent nga kuan. Sulod sa compound. Na adya sa ubos sa Kalachuchi. Sa compound yo sa SBC. Yeah, dili compound sa church. Compound yo sa church gid ay. Ako lang nang gi-express board kay. Wala pud ko kahibalo ba kinsa akong duulan akong pangabasin ba og nasayo pakha na pag-print or unsa ba kaha. Kay kita ba yung gadako og Katoliko, gadako ta gikan kabataan, katekista, then Legion of Mary ko, then I graduated in a Catholic school. Jesuit school, wala man ko kahibalong gitudloan ming tangtangon nang naang thou shall not kuan kanang naang thou shall not make unto thee any graven image, thou shall not bow down thyself to them nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God. Muna na siyang sumpay lugar sa number 2. Wala lang ko og na kuan ba kagahapon mo nang ako lang gi-express ya ba. Mahimo bag imong explain og maayo unsa nang ikaduhang commandment na? Nga sa atong kinaugalingong pagsabot King James nga dili tamag dili siya magyukbo magkuan ba sa mga kinulit nga mga okay kana mga imahe mga imahe tingali sa ako lang kaugalingon nga pagsabot tingali po okay kagahapon nagkaistorya man gud mi og kanang Katoliko gyud pareho gud mi no Katoliko kung anong siya nga ambot lagi nganong giumit ingko nga dili na lang lugar ta ka-express ana kung nganong giumit di na lang datudloan og 10 commandments kung na giumit or di na lang maghimo lang taglain nga Bible nga atong ibasihan kung ana manggali. Anyway, ako lang tong gi-express board kay basin og dunay makahatag po nako katin-awan ana mo nabay mo tubag sa kabahin sa ato sa simbahan para pod mapasabot ta og nganong naingon ana o nabay nasayop man lang. Bitaw. Sige, salamat kayo, madam. Sige, salamat. Og angayan lamang nga ipangutana. 95653, hello, good morning. Hello, good morning, board. Si Veritas ni board. Ay, Veritas, good morning. Kumusta man ka eh? Okay na mo? Diin man ka. Okay. Asa naman. Sige, go ahead, Veritas. Kuan kanang religious matter man ni siya pero murag okay man sa imo ara siguro no. Okay Okay. Kanang na kabantay po ko ana board. Kuan man na good kay duha man gud nagaklaseng pagplastar nato sa the Ten Commandments. Kanang ang usa ka kuan pattern is dunay abbreviation. Then ang usa pod is katug yung hurot gyud nga naa gyud sa Bible nga walay omission. Okay. Dayon kung nagbasa ta sa Catechism of the Catholic Church, gibutang na dito, gilahi tong gi-abbreviate, gimubo ba. Then gilahi pud tong detail jud. Kung si ma'am kung naa siya Catechism diha iyan ang makita, wala gyud na actually giumit nang nasa Biblia. Naalay kana bang mag sa gali na kanang magmubo gali ta nga ug unsay kuan dito nga related ra pod pwede ra na siya mausa diha akong i-explain na word ha kining sa verse 3 sa Exodus verse 3 thou shall not have no other gods before me naman na dito gibutang then sa 4 mo na dayon tong thou shall not make unto thee any graven image kanang 3 ug 4 mausa man na diri sa 3 kay kanang pag-ingon nga thou shall not have no other gods before me mao man na kana man mag-idolatry ka maghimo kag laing Dios ba then usa pod sa reason nga wala gibutang ning 4 kay kung dili mag-guide ang mga Katoliko mubasa ana ma-misinterpret na nila mo nang moingon din sila nga kanang atong mga larawan diya sa sulod simbahan dili na mao labi na kay muluhod ta. Di man na mao kay ang but pasabot gud ana nga kung maghimo kag larawan din isipon nimong Dios pagbato naman naglaing Dios. O mo man na siya mo nang gikarga na siya diya sa verse 3 kanang giingon nga thou shall not have no other gods before me. Pero ang Katoliko nga teaching
kung muluhod man og larawan sa kasantos, dili man na siya idolatry kay wala man na ilhan ng larawan nga Dios. Kuwara man na pagtahod man na veneration. Like sa Acts 16, 19 to 23, kanang diyan nalikay ko kuan basing nalimot ko sa verse. Basta ka namang guyukbo nga veneration lang ang buti pasabot nga dili idolatry board. Mao na siya nga katong iyang nakita diha siguro ag katuto siyang gimubo ba nga ang 4 giusa diha sa 3. Dili na siya kay gilimbungan dana kay kini magong Biblia na magaytoy panahon nga sa history nga ila maginang atakihon nga dili kuno ipabasa kay mahadlok nga unsay tinuod. O dili na mo ang hinungdan kay during that time naamang koy hubad sa dilang kumahisgot sa kuan lain mga religion nga medyo dunay dili maayo pagka-translate dayon yatong higayuna pod wa po kayo kana bang daghang mo pasabot. Una mahadlok ang simbahan nga pataka-taka tagbasa nga makahimo tagatong kaugalingong interpretation makahimo na kaugalingong natong relihiyon. Pero karon nga doon na maantigog mo pasabot o kinawa man ta dit iya ng Bible. Ano ba kay sa magud adang sundang kung ipataka lang ka nagbutang diha sa imong balay mahawiran na si imong anak boy ipanigbas niya na. Una nga ibutang yun na sa saktong lugar nga sakto ang paggamit. Inalabod ang Biblia. Dili ni kay basta-basta lang basa din ulay mo pasabot og ayo ana mo nang mo daghan na itong relihiyon. Kana lang board nga salamat. Okay, sige salamat kayo Veritas, no? Good morning sir. Maong na suspended atong bitay dire. Kay daghan kayong supakiro. One of those ang mga taga-simbahan na karon naamoy nahimo nga nabitay naman ang tulo ka Pinoy sa China. Salamat, Spike ni. Ang atong lethal injection dire, ang atong bitay death penalty dire sa Pilipinas, giwala sa gumikan sa daghang supakiro. Matud pa usaani ang simbahan. Karon ingon Spike, hala simbahan, naamoy nahimo nga ang atong tulo ka Pinoy gibitay manggi dito sa China. 5653 hello. Hello. Ay Veritas, good morning Saylo ako. Ay problema Kanibalik ko kay murag napoy religious ato po. Bitaw sige. Kuha na to. Murag ironic ba kani or murag magalibog ba? Lord ba nga? Ang Pilipinas nagpadala ta rito sa atong Vice President. Unta bitayon. Di ta gusto ba kay luoy gyud taon puno ang pamilya. So di ta gusto atong itabuwa pero sa man nga balaod man to sa China. So respeto po ta mo tong na bitay gyud. Then ang simbahan murag na pasangin la no gayo anang magsupak maguni simbahan na ng death penalty. Kanani man guna board. Biblically, iskut na lang din kay dalaman ni spiritual gyud. Sa Old Testament, ang kanang bitay din diretso giimposar gyud na. Naman sa Bible ang makasalaan tao gali gahayag ulo, instruction sa Ginoo, patay gyud na. Gali na lapas ka sa adlaw ipapahulay niadto, batuon man ka, mamatay. Pero namang goy adjustment diri sa New Testament kay gi-emphasize pag-ayo kining love. Nga mas mayo gyud may presentar na to mayo ang love kung taga na tug chance ang tao nga magbag-o. Ana ba? Kay kung ato gong bitayon ritso murag wa na dili na kay taas ang panahon ba sa pagbag-o. Kay namang gyud uban nga diya sa prisuhan tatutan to ana labi nagdunay mga misyonero nga makasulod makatudlo mabag-o sila rin mausab. Kunya naay mabasa na to sa Biblia nga dako kayo ang kalipay sa Ginoo sa kausaban o sa kabag-uhan o sa kamakasasala. Ingon na mo na atong gikuan diha. Mao na nga sa New Testament labi na karon nga gipahimugatan kayo ang love. Murag ang simbahan ang iya na lang gi focus is nga pinakadakong silot is life sentence. Ginana. Pero naarag hapon ang death penalty pero gipapasa Dios na board. Meaning nga kung doon na instruction ng Ginoo nga direktamente gyud nga moingon nga patyan ng sinner, wata di ta makasupa ka. Kay instruction man niya pero sa una na kanang musugo gyud siya pero karon gud wa may revelation ng Ginoo nga kadtong tawhana sige patyon na kay makasasala na siya.
Inani man guna, only God can kill because siya ang owner of life. Una nga kung ang Diyos may musugo nato, dili natong pagbuot, iya na. Pero ang tao may magbuot nga mopatay og tao, dili na pwede. Or mo nang naa sa balaod diya sa napulo ka sugo, thou shall not kill. Inana. Actually ang simbahan o ato yung ananaw, di man siya supak ng death penalty basta ang Diyos gud may magbuot. Pero pag buot galis tao agoy murag questionable na kay ang atong balaod diri walay klaro, di ba? Nagali mabitay nga way sala. Tungod kay dili man na perfect, di man na Diyos ng huwes. Posible man na masipyat inig judge labi na kung mayong laking abogado pikas. Then walay saktong mga kuan makuha na. Then, lami kayo na-explica ro kayo board, pero mataas man. Pero kung dunay mo riyak, ayan lang po ka mabalik. Kung napay panahon, dagang salamat. Sige, salamat, Veritas. Alas 9:15, wa man ta magisgot ani og relihiyon. Nakunik lang, gumikan ining bitay-bitay, hukom bitay. Kanya dili na to malikayan nga mukutlo ta sa mga balaag kasulatan. Kay di man malikayan, gumikan kay death penalty magun. Okay? Sir, angay nagyod mo aksyon atong kaparian bahin aning pagbalik sa lethal injection aning mga kriminal. Labi na ning mga tigpayuhot og dinagkong drugas, kini man gyud nakaingon kung nganong nigara ning mga kriminal kay pugngan man sa atong kaparian ang death penalty. Oy. Natubag naman na ni Veritas gatong kaganiha. Klaro mo po itong pagkatubag ni Veritas, no? Maogyod ng simbahan, sir. Puro kontra sa gobyerno. Og malital injection, supak. Og birth control, supak. Maogyod ng simbahan, sir. Puro kontra gobyerno. Isa, ato sa ni ayo og balanse. Ang simbahan mipabati sa ila lamang nakita komentaryo pagsupak sanglit nga tao man pod ang ilahang representahan. O doon na sila igong kabasihan. Although nga Biblia mao ilahang gisumban niya na, pero kinatibuk ang publiko ang gipahanungdan silahang pagsupak. Anak karong lethal injection, nagbase sila sa Biblia, nakita man usab. Unya, og ato po ngayon paglantaw, nga usa naman tuoy kaugmaon pananglit og mausab siya, ato na dayang gi-stop. O ana, gipahunong ng iyang edad, gumikan kay lagi gumikan sa balaod. Na nangatong kasimbahanan igo lang nang misupak. O mapoy mahimo ang simbahan panglito ng atong gobyerno, maisugong yun mo barog nga mo ganay atong balaod para sa nang birth control. Nanigo lang po may pasibaw ng atong simbahan nga mo nilang naobserbahan nga sumala silang gibasihan nga Biblia nga adto kamo sa kalibutan o magdaghan kamo. Nandiri po sa ato nga panggobyerno nasyonal nga dili po di maayo magsobra to og daghan kay usa na may ato'y pagkaon. Nakinalan mo barug atong gobyerno nga mo ni ato gyung barugan ug ato ipatuman o sa po mahimo simbahan pod ana. Igo lang na sila mapisibaw sa ilahang na obserbahan nga dili maayo. Tungod og alang sa mga katauhan. 5653, hello? Hello again, good morning. Veritas, go ahead. Pwede pa ba? Tulo naman ko na. Sige, oy, problema may limit, ani ba? Kuan, board, dili man siguro tinuod nga tanang iduso sa gobyerno, supakan simbahan. Supakan. Basta mga maayo lang balaod, di man siguro musupak ang simbahan, basta na hisubay lang sa moral teachings. Importante maguni moral teachings board, no, alang sa itong mga iksong naminaw. Kaya kita kong pagkatao, no, naman tayo pagtuo. Gani atong pagtuo, nagtudlo na ito nga dili ta concern sa ato lang lawas, kung dili asta usab sa atong kalag.
Nya may lahi man guning pagkaon sa lawas, lahi pod ang pagkaon sa kalag. Ang pagkaon sa kalag mao ang mga pagtulunan nato, di ba, na manas Mateo 4:4 nga ang tao dili buhion sa pan lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. Nya kanang pulong sa Dios nga pagkaon, moral man na siya. Naman di ang mga moral teachings. Nya ako ng gobyerno magpanday o ang mga magbabalaod magpanday og balaod nga masupak sa moral, natural mo piyait yun ang simbahan kay murag nalantaw sa simbahan nga murag lawas na may gitanaw sa mamabatas, no? Magbabalaod. Kailangan duhag yun. Moral o lawas. Di ba? So, maghimo og balaod nga maayo nga dili mosupak pod sa morality kay saon man ang busog atong lawas niya nga atong kalagutom. Kailangan balansi. Yan ay gisadya sa simbahan nga pamaagi sa birth control. Kanang natural. Kanang natural family planning, dili man na against morality. So mo na gitudlo simbahan mo na nga kung magbut-but ang tao og balaod nga walay pag-refer sa morality, murag imbalansi na, no? Dapat kanang duha dunay harmony. Amigo ba, no? Amigo ang moral ug ang atong mga panghimuong imbento nga mga pamaagi nga ingnon ta lang unsa atong himuon sa gobyerno nga balaod nga makaayo sa kadaghanan, health bound sa diha, kinahanglan i-screen nato, no? Unsa na bang i-refer sa atong mga church authorities niya biblical man po na, di ba, nasa Matthew 18:17 nga mo refer gyud sa church na before nga maghimutag kanang atong desisyon para mahimutang mahimutang moral dili kay immoral. Kana lang, board, ang salamat. Okay, salamat. Samala pa nga natural nga pamagi. Dili mo sopak ang simbahan yan. Okay, day. O yun po gani sa liksami anang natural.